So, ning tungod mga igala, sa ato nga paday nga panag-uban karon, atong unahon pag-isgot, Sir Mark, kining mga nangitabo karon sa lungsod sa Duero, kay pila na kasabado ba nag-isgot aning Duero, lain pod kayo og mukalit lang tagkahilom. Na nasay mo yun nga, gibayran na po ng spread amora, kay wa na mag-isgot. So, Isgutan yun na to. isgutan na to kay nisamot. O, kalame. Nisamot o katingalahan. Katingalahan. Kining mga konsihal sa Duero. Nga gipili sa katawan sa Duero. Unya karon na unsa ay naman ni sila? Sa dakong pagtuo o pagsalig nga muserbisyo sa mga katawhan. Mao na nga pasaylo alang mi. Ha? Nga di ginato kalikan may isgutan ni kay ang pagsalig ligis katawan. Gipili gud mo nya karon ang inyong mga lihok. Ha? Na inyong mayor nga nagsigig singgit, sigig hangyo, sigig dasig sa katawan sa Duero na abante Duero, di ba? Abante. Abante. Unya, unsa may angay natong himuon, kuduyugan na to. Kuyugan na to ang paningkamo sa mayor kay gusto mo abante ang lungsod ug ang katawan. Mara na imong giingon, Sir Ped, nga labanan nato. Ang problema, Bisaya man ang laban. Nga, lagi. Suportahan. Ang problema, Sir Mark, kay naman ko ng Ilocano diya. Ilocano na. Nato pa ang laban. Lain sa Ilocano, sa Tagalog ba? Ang laban kontra. Balik ko na kong istorya to mga higala nga. Duha ka amigo ba? Nanggiinom. Duha ka amigo. Una na, Spirit of the Glass. Spirit of the Glass. Nisakan na sila utok. Nanggilalis. Gamay Puro na sila mga Tagalog. Hindi, katong sa Bisaya. Katong sa Tagalog, Ilocano. Ilocano pa yun. Pero mag-Tagalog mo ni Ilocano. Lupig ka. So, nagbikil ang duha nga nanggiinom mga amigo sila ba nanggibikil. Naingon na tong isog man tong Tagalog, Sir Mark. Tagalog nga Ilocano ko. Isog kayo. Iyang giingnan tong yung amigong Bisaya. Ano? Lalaban ka sa akin? Laban ba ka sa akin? Musukol. Sa Binisaya pa. Pero sa Tagalog lagi ang iyang istorya nga. Musukol ba ka na ko? Og Bisaya imong istoryahan na ng laban kay labanan man ka. Kuyog na nimo. Suporta man nimo. Musuporta na nimo. Musimpatiya nimo. Natural ang Bisaya pagkadungog nga laban ka ba sa akin? Di mo po Bisaya ka. Mo laban kasi ko nimo. Nagsumbagay. Laban mo po ng Bisaya. Mao na karon daghang mga katawhan sa Duero nga moingon nga laban. Mo na nga ang katawas na iroron wa nang kasabot. Wa kasabot. Laban Duerohanon. Laban para sa bayan. Niya si Ilocano nga sigig-singgit og laban. Gato po ang mga taga-Duero nga mulaban sa musuporta. Kaayuhan. Musuporta kay mulaban man sa Bisaya gud ta. bidang lisura. Nya karon mo Sir Mark. Ikauban din nato ng mga Tagalog, no? Ang ako nga bagong balita karon no. Nabalit tayo mga diwindi po sa munisipyo. Ang akong gikagulaan, Sir Mark. Mone. Mga taga-Duero, minaw. Paminaw, taga-Duero. Dapat laban o laban Duerohanon o laban para sa bayan. Dapat bation sa ninyo ang kagool. Si Freda Mora ganing, ang dili taga-Duero. Natay daghang yung mga parente diha. No? Yun na ninitabo. Doon na investor. Katong gisgutan na to. Katong Cape Verde Development, di ba? Angay, ikalipay na nato, nga dunay dagko nga mamuhunan. Kung gani, Malaysian group ni Sir Mark. Tinood. Tagalaing nasod apan nag-interest nga mubuo og puhunan diya sa Duero, particularly diya sa Campo Verde, Cape Verde. No? Karon gipaatubang nila. Giimbitar. Giimbitar sa sangguniang bayan. Ilang gipaatubang dito sa sangguniang bayan
og porbida. Kung magtanaw ka sa video mga higala, ako nanguros gyud ko in town. Diba? Video sa ilang sesyon. Sa ilang sesyon, Mhm. kay nakita nato dadto giunsa in town tong Investor. investor. Pasalamatan ba nga Oh, nag-invest mo siya diha sa Duero? gikadudahan pa nga kanang Oh, ko na biday. bitaw nga imbis unta Mga way respeto. ang ato nga ipakita ang usa ka dakong pasalamat Mm. nga dili lalim mo ang mag-invest ka og kwarta, di ba? So doon na gid sila gitawag nato og interest or na ba sila gugma sa Duero kay sa kadaghan sa mga lungsod sa Bohol nganong Duero ilang ipili. Tinawad na. Sir. Unang-una higala sa ilang mayor. Mo ni rason gid Sir Mark. Mm. Higala ni Mayor Altax kining grupo sa mga investors na Filipino Malaysians. Karon sa ilang gihimo. Ha? Pag abot dito sa konseho, gatindog in town, Sir Mark. Mm. Gatindog ang investor. Galingkod ang mga kagawad. O wag gyud nakakurtusiya abot ha, pasaylo agi ko ninyo. Mga konsehal des Duero. Wag gyud nakaangkon og gamay na lang kurtusiya na mo Lingkod. tanyag ba sila nga Mr. Sa tayo apelido ato? Esteliore. Esteliore? Okay, you can sit down. Ano na, di ba? Pwede na ka, makalingkod na ka, sir. Kaya natural, ang taong bisita, magpakita, magpagtahod. Mm. So, barog gid ka, good morning, ana. Pagkahuman, pwede na ka nga palingkoron. Pero gabarog gid itaon sa Mark. Gabarog hangtod sa tastas ang Mura gi-investigar. ay gikote-kote. Giti-kuti. Unya na pay akong ikakatingadaan diha nga konsehal. Ambot nga naghisgot man siya. Layo kayo ba ang hisgot? Oh. Di ba ka kung siya ang hisgotan? Oh. Yamasita gol. Yung masita. Katong kuan, pareho na dito sa Ilocos. Di ba? Katong Ang nakakuha gyud og pinakadakong mga gold ni Yamasita, iba mo mo kinsa, di ba? Ilocano. Oh. Ilocano bitaw. Natakdan siguro na yun. Mawagin ni sila. Kinsa man nakakuha atong Buddha Oh. ni Roger Rojas. Oh. Ilocano. So man dili na to paligoy-ligoy ba? Oh. Direct Kagawad. sa imong obserbasyon. Well, nakita gid nako ang ilang sesyon kay gi-post na nila sa Facebook. Kagawad Jeffrey Turalba. Dako ang akong murag halos Amigo man mo na. ay amigo natural amigo ginato na siya. Oh. Ako lang may sigutan kasi siya po'y visible bitaw kayo. Oh. Siya po'y kanunay mo sipyat. Mo po Siya po'y kapunay ipuko sa kamera. Oo. Yeah, malagi na nga maro sa makapanguros ko kay. Nagisgot man siya gold. Gold. Oh. Nya ang Di kang balikon, ang purpose sa investor mo presentar. mo presentar pero pag-develop Oh. sa Campo Verde. Oh. Kay kun pananglit lang ang ilang tuyo mangita gold. Oh. Kana ba yung pagpangita o gold is treasure hunting? Oh. Dili man ka pwede mo ahat lang mag treasure hunting diha nga walay pagtugot. Even the permit. No? Dili kay DNR lang imong pangiyo permit ana. Office of the President ang mohatag nimong permiso. So natingatag kalit nga natingata ba nga ni kalit ra iskirda nga wa man gid intaw gipresenta kuan man po si siya. Mr. Esteliore nga treasure hunting diyan mo may gisgutan. Ambot naman na akong gingon nga hinapunta ba kagawad ka sa lungsod mag-research po tagamay ba una mo buka atong baba kinang siguro na to. Unsa may gisulti dahil niya nga nakapanguros ka? Well, Gawa okay. sa imong obserbasyon, Sige. nga way kortesiya, unya wa galing ina nga palingkoron, di ba? Wa pasalamate. So, matod mo nakapanguros ka. Kay kato lagi nakalitan ko Mm. nga naghisgot tag pag-develop sa lugar nya nikalit og iskala iya matsita teacher. So ano ato paminawan mga higala alang sa inyong aron kamoy maka sulti pod sa inyong kauglingon nga panlantaw ug usa kining gisgutan nato no. Anya si
mga kaubanan nila. Unang-una si Kagawaw Jeffrey Turalba sa iyang pagpangutana sa investor niya ng Campo Verde. Question is that, you know that when this proposed project was being posted by the mayor, talagang Biruano ang na-curious. Because they know, and there's, actually, it's not a speculation kay na that Campo Verde is a big gold deposit of Yellow pressure. As you said, no. Don't laugh at this. We have already proved that one of the politicians earlier, before, that a gold chain. So I would ask you, what if, just in case, that's a Japanese camp, Okay. we know, all of us, lagi bukang niya. What may be the share, just in case you discovered something? O nga, baka kayo mo nga, as you have mentioned, you have some gadgets, scanner like that. Ibon ba? I'm just speaking from reality, no? Yeah. Am I correct, Brad? Okay, inisip mo ba? What I'm trying to say here is that, is there any share of the LGU? Kaya ang mga tao, nagbantay manggod sila nato. So kami nga sa Gunyang Bayan, just in case, nakakugkod ka diha, kung nihawak ka, kaya namin na kuma, who will get the blame? Kami ang mga politiko ang mag-blame. That's why on that part, I want you to know that we have knowledge or we are curious na naadyo nga ang sitwasyon. Ako naadyo ko gusto nila sa una, pero patay na. You showed me some areas there. Nga naadyo. Would you believe that Campo Verde is an underground river? I don't think so. You don't think so? So, wala pa ka nakaamod diya na bigla. I don't think So, so. It's still on the process. now, Mr. Estiliore, my point here is that actually, dili mawag, at ang mga kaubana, gusto ni pumutana, pero I just sent the knowledge to mga pumutana. I'm speaking from the Biroan. Ang ako ra nga, nakikip, na ay makuha, yung dapita, kung sa ko share sa mga Biroanon. So I can share, sir. As of now, kaning Campo Verde, we are not talking about the treasure. Your mountain already treasure. Huh? You see, mountain is already treasure. It's only one is enhanced. Kung saan na to siya pag-create, bulangan na siya nga natulog. No. No, sir, let me finish. No, let me finish What first. is na ay mag-discover? Yes, let me finish first. Okay, I'm sorry to Okay, interrupt, okay. no? But let me first to explain everything that treasure, the Yamasita. But we don't want to enter that kind of activity. The DNR always telling, no? Makita na nila tanan nga ang type of proposal. Even the run, let's say example, mag-run yan and then muhawa ko. Ano sa inyo pangitaon? Si Mr. Estiliore. Ha? Magpapriso ko? Para lang ana nga butang? Dili siguro. Sir, let me explain to you. We enter in this kind of project, we will not engage that kind of activity. Even you know whatever in there in deposit, even a billion of type. I'm sorry, I'm not interested in that kind of a project. Even you talking about that, no, I'm sorry. This project, that mountain, already gold. It's a matter how you enhance, how you create your gold to make people enjoy. Ano mag-digging mo ko diha? No, sir, I'm sorry, sir. I'm sorry, I just answer yung... Mr. Chair, I would like to ask first the acknowledge of the presiding officer what Yes. they are talking. Yes, They're sir. not arguing here. Yeah, You are exactly. here just to explain your proposal. Yeah, exactly. That's why I'm not agreeing. That's why I'm just explaining. Okay. Because I'm Malaysian, I'm sorry by talking like that. Okay? Okay. You have to understand, our language is different from your language. But, Just continue. allow me to explain Continue. yes, sir. Mr. Chair, that's why we explain everything. No? We are not engaged that kind of activity. If we engage that kind of activity, daily time you can see. Wala naman na. Unsa naman ang value sa bukid, nagpangpang. And then, natay mga empleyado. Kinsa mga empleyado? Duwero na gyapon. Kinsa may makakita? Duwero na gyapon. Kung ako magkalot diha, kinsa yung unang mapriso?
No. So, That's why, unsa na to pag-share, no? Unsa na to pag-share? May untag, kung nakakalot ka diyan, patay na, no? Along the way, Tanawa nga ang structure, dili ni siya inana ka massive na kalot. Ang treasure, kung imong i-analyze, that's very big, deep, tanan. naman nakibuka. Ay, sir, we've been research in YouTube, whatever. So, yun, treasure hunter. No, I'm not funding for treasure hunter. Exactly, ha? I'm telling you, I'm not a treasure hunting for that kind of activity. I'm not engaging to that. I'm engaging of tourism. Yes. So, inana nga to ang kwan. Kung naamang galing, dili na to matag-an sa dagan sa panahon. Masagiran. Example, ha? Masagiran. Hindi mo na akong tagiyan na. Ang muklim, kinsa man. The first one muklim, eh. Ano man din na? Anong tana man mo sa akong sharing? Maklaro pa. So, inana ang senaryo. Kung gilis na to, no? Gilis. For that kind of long time. But the first situation to decide is only the government. Because that's a historical treasure. So, dili na to na maangkon. Bisag isa na to, dili na maangkon na to eh. Perte. Perting brighta. Ha? So, kaulaw ba yung nanao, no? Lecturan ta? Kaulaw in taon. Karon iyang Ano? gipangutana. Hing explain si Mr. Estiliore. Hing reklamo si kagawad si pre. Wa ko no mag-argyo. Pila. Naunsa Kanya, po ni si. Ambot. Balagi na makaingon ta. Kamo taga-Duero. Ug nag-uol ko sa inyong mga konsehal, labaw dapat mo mag-uol. Nagkurap na mga sweldo. Pila. Tara ba na, Ingon na ni Sir Mark. Huwag na pa siya kurtosiya ba? Maghisgot ka og butang nga wa niya ipresentar, you are accusing Tinoon. a person. Tungod kay ang treasure hunting is illegal nga activity kung walay mga permit. So unsa o man pagkaangkon nilang permit nga ang ilang i-develop kana ra man Campo Verde. Wala man sila naghisgot nga magkubkub pun mig treasure diha. So literally iyang giakusar ang investor nga mag-treasure hunting. Iya mang gisulte, iya mang giingnan pod. Wa siya kuyapi pastilan na taon oy. Unya usap pod sa atong nadungog Sir Fred. Mingon siya nga duna kunoy usa ka politician. Sila. Nga nakakuha. Onya kinsa man wa man ingon. Duna kunoy hing istorya niya pero patay na. So marites po din ning labaw. Mao na nga unsang klase sa konsehales kagawad si Prito Ralba nga iyang insulto, no? Kanang giingon nimo nga gahisgot og butang nga dili mo angay hisgutanan. Onya butang ra ba nga illegal? Illegal gyud magkubkob kada for treasure. Nya wala kay permiso, wala kay mga gani sa tunang giingon dili sayon. Nga mag treasure hunting kay ang permiso ana should come from the Malacanang Palace nga permiso. Dili na basta-basta. Nya istrikto po kayo ang DNR, no? Kay environment ko na, di ba? Well, so akong pasabot lagi nga kini si Kagawad Jeffrey unta kay Chairman po na sa committee on chairman, di ba? environment. Dapat related na. Masayid unta siya unsa po'y pamaaging treasure hunting kay magkubkob ba kag mga bukid. Mga pangpang di mga bato inyong lukaton. Ya usa sa atong Kabalo nadungog. unta siya, di ba? Usa sa atong nadungog niingon si Mr. Estiliore nga dili kay kanang magkubkob. Kanang magkuha ka og mga mangita kag mga bulawan lam kana kayo pero ang ilang gamon ang ilang kubkubon is dili ingon gilawmon sa magtreasure. Ningon po si Prito Ralba ngano no nakahibaw man ka. Hingsulte na dito ngano nakahibaw man ka. Hingsulte sa tinuod si Mr. Estiliore. Nya
ang ilang gi-presentar dito ang project pero dili sila gusto anang activities nga mag treasure diha. So mao nay iyang gipasabot. Oh, nangayog time out na po si Kagawad si Prito Alba nagpalaban sa Vice Mayor. Ngano ko nung mag-argyo. Oh. Wa man siya mo argyo. Iya man gipa-explain kay iya man gipangutana. Kaysa maihing argyo di siya. Oh. Kuan gito Sir Mark og naa ba siya gitawag na tong parliamentary ethics. Usa gina. Oh. Pamatasan ba? Mm. Ha? Dili ipasabot nga konsihal ka diha. Mm. Naay atong bisita. Ingon na naon na lang nimong istorya. Mm. Dunay kurtosiya, dunay pamatasan dapat because si parliament dili na imong kaugalingong kalihukan. That is an activity collegial kana. Kamong tanan dili usaray maghawd. Di ba? Out giday. So, kung magpakita kag kahawd diha, nga murag ikaw ray mantigo, imong giinsulto ang imong mga kauban. San ko niyang bayan is si collegial body. Ambot kasabot man tili collegial ni siya. Ha? Kamong tanan magdesisyon. Inyo tanan abot ang mga kalihukan diha. Dili kay usara ka tao. So, og unsay gihimo, panalit ingon ato. Ako siguro ko na offended gito. Ang investor. Oh, Natural. Dili lalimoy. Bisag kinsa naman. Nasakitan gito. No? Oh. Giakusar ka. Indirect accusation ang gihimo ni Kagawad G. Turalba nga mag-treasure hunting. Mm. Di ba? Ibang ipasangilan na siya daan. Nya, asa may kay basihanan. Na ba kay nakuhang record anang tawana nga nag-treasure hunting? So, indirect accusation. Oy batasan na ang gipakita na angay. Aron po kang masayod, Sir Fred, kana si Mr. Estiliore, may presentar po na dito sa meeting sa MDC. No? Iyang gipakita po ang mga sakop sa MDC, mga barangay captains, uban pang mga people's organization nga dito. Unya, dito po nas Kagawad Jeffrey, iyang giimbitar nga adto sa session hall. Mao tong pagkamande. Mhm. So, iyang giimbitar dito kay aron kita pod nga ang tanang membro sa Sangguniang Bayan nga wa ka attend sa maong MDC, malamdagan pod. Oh. So, dapat diyon nakasabot na siya daan. Oh, Kaya una man siyang nakadungog kasi yung mga kaubanan. dapat og kanang iyang gipangutana, iyang tanang gipangutana dito sa MDC meeting. Well, mga ato nakita bitaw. Di man nato ikalilong, di ba? Makita man nato sa video. Madungog na to. Astig ba ang dating? Oh, gigalimang ka. Bida. Ug imong tanawon, Astig Sir ang Fred, dating. ang iyang lingkuranan, di ba? Oh, Bida. gatindog in town si Mr. Estiliore. Oh, wagi nakadapit nga Kanya palingkuro na lang. siya galingkod, gatakilid, wa galing mo atubang. Well, man itong ingon, no? Mga diruhanon, hiratunta nga magbinantayon sad mo sa lihok sa inyong mga opisyalis. Kay kana mo bandasad na sa inyong lungsod. Kung naay laing investor, ngon ani ha minaw mga taga-Duyro. Ug naay laing grupo sa mga investor makadungog nga giingon ana ang usasad ka grupo nga gusto mo buo puhunan diri sa Duyro. Napakay mo sunod. Human makaangkon ug ingon ani nga trato. Ingon ani nga imbis pasalamatan, tagaan pagsala, Akusar pa. tagaan pag mga katahap nga way basihanan. Di ba? Nya, tanawa ang kaignorante sa mga yung ana bang naguna-una ang istorya. Di ba? Unsaon ko nung pagbahin. Ako klaro-klaro lang binuang istorya Oh, angay ra taong way edukasyon bitaw mga istorya na to. Ingon ana. unsay sharing. Oh, Oh. di tanawa na nasupo. Mm. Di wa ba maulaw si Kagawad G. Turalba ato nga gisupo siya? Nganong maghisgot magag-sharing? Matod ni Estiliore, di ba? Nganong maghisgot magag-sharing nga kung dunay treasure makitaan diha, dili man kita tag-iyaan na ang gobyerno man, ang Duyro man. Yung ano makibahin naman ka. Oh. Sila pa hing tubag nga ang tag-iya gobyerno.
Pas Oh. nila pa ita. Mga yung kagbahin, sa butang nga wa kay labot. Purbitang. Sa mga klase eskunsiyal. O Mga yung kag-share. Oh, Ngano mga yung kag-share? oh. Ha? Imuha din na o kinsa man ha? So dapat naunta kay enough knowledge. Sakto ang imong impormasyon usa ka mo yaw-yaw, maulaw in behalf sa SB sa Doiro. Mo reflect sa sangunang bayan matod sa pa Doiro. niya, kuan ko no sila kay sila ko no representative sa mga katauhan sa Duiro. Oh, so kay representative man ka sa katauhan sa Duiro, ang imong gihimo dito gahatag kag pagkauwaw sa mga katauhan sa Duiro sa imong gihimo nga akusasyon ni Mr. Estiliure. Well, sa kunang gingon Sir Mark, ang mga Doirohanon sigurado ko naminaw magni sila. Naminaw ni sila. Kunya, ang ato lang ta diripod nga balikon gid nako no paghangyo no. Ug naagid sila gingon nga gipanumpaan magkanila nga moalagad sa katawan sa Doiro. Agig pag-alagad sa mga katawan sa Doiro, pasabtas sila sa inyong mga lihok. Kamu diya sa konseho ba? No? Particularly kagawa Jeffrey Toralba, pasabta ang katawan sa Doiro sa inyong mga lihok aron makakita dayag. No? Dayag ang inyong mga lihok nga walay mga katahap nga motumaw. Ug niya kining kay gayunan nga among ihatag ako mismo, no? Maghatag kaninyo libre. Walang bayad. Sa paghudto nimong usang oras aning programa. Bisan duha ka oras. Oh, Atong ihatag yun nila aron masabtan ug unsay ilang tuyo og tumong. kaya ayaw baya man akong giingon, hindi na tapong mag-lecture na po kapoy na mag-lecture. Pero ayaw kalimtin ninyo. Na once na himo mong kagawad, inyo man ang gusto. Di ba? Nampanya gud mong tiniuray diha. Di ba? Unya ayaw pun mo pag kuag ebidensya nga namatay na. Kay matod niya na istorya sa ako pero patay na. Oh. Istorya ilang dagat. Forbida. Unya politician nga sa una hinganle o kinsa. Well, man akong giingon lagi nga careful. Pag-research, careful po og Dili- abre anang imong baba Dili kay ba kay mura pa ka nga kagawad ka? Entitled na ka sa ingon ana nga wala oy. You should observe kanang giingon natong ethical nga mga at least ba nay kurtosiya bisita guna nato. Bisita ninyo. Ngayon ato giakusar nimo inoon nga mag-treasure hunting. pilay share. Pobida nangayo pagkagbahin. Okay, Sir Mark. Pobida.